Gihan ang pasalamat sa upat ka mga kaigsuunang persons with disabilities kun PWDs. Human makadawat sa ilang wheelchairs ug crutches. Gikan sa agamahan ng probinsyal sa Misamis Oriental. Ubos sa buhatan sa Provincial Social Welfare and Development Office kun PSWDO ni adtong Pebrero 23 ug 26 ning tuig. Malipayon kaayo ang gidawat nila ni Primitivo Carillo sa Guksok nga taga-poblasyon Manticaw, Marcelo Priscillas taga Patrocinio Claveria ug Beverly Balderas nga taga Mati Claveria ang tagsa ka wheelchair. Samtang si Germs Brali Asis nga taga Los Banzon Hasaan nahatagan sabog crutches nga gidawat siyang amahan nga si Roldan Asis. Walay kasudlan ang gibating kalipay sa mga benepisyaryo gumikan sa labing daling panahon na hatagan dayon og katumanan ng ilang pangandoy nga makabato ning maong galamiton aron makalihok nga normal ug dili malimitahan ang ilang paglakaw susama na lamang sa simpleng pagbaklay sa baybay ang sa pagkakaron ila na kining nabuhat. Ma'am, Gobernador, salamat kayo. Sobrang ito na gandong nga, makakuha ko wheelchair mayo. Pero makalagay ako kung payo sa baybay. Bisan pa man ang mga miyembro sa pamilya nagpadangat og dakong pasalamat sa pagsudong sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga dunay susama sa abot langit nga ngisi tungod kay dako gayud kini nga tabang ang wheelchair og crutches aron magiyahan nila nga mas luwas ug komportable kumpara ni adtong sa wala pa kini. Tipik lamang kining upat ka mga benepisyaryo sa daghan na nakadawat ug nakasinati sa kamaayo sa panerbisyo sa administrasyon ni Governor Bambi Imano nga anaa kanunay musapnay aron mahatagan og kaharuhay ang pamuyo sa mga misa-misnon. Ang sinsiro nga pagdumala sa amahan sa lalawigan nagpamatuod sa tagline ni ini nga kung taga Miss or ka, secure ka. Kauban si Mark Pareha sa kamera. Ako si Lambo Regian Maygay. Alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.